Gitahod ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga dili lang una ipahigayon ang face-to-face nga klase o bisan unsa nga mga aktibidad sud sa mga pampublikong tunghaan sa nasod tungod sa hulga sa bag-ong variant sa coronavirus. If to his judgment, it is best to suspend na pod o balik ang face-to-face, then we should abide by the judgment of the President. Truth of the matter is, he is President. When he makes a decision, we respect his decision. Why? Kaya any decision that he makes, he also takes the flak for it. Kahinumduman nga kaniadtong Desyembre 26 sa miaging tuig, matod sa presidente nga dili niya kaya nga irisgo ang kinabuhi sa mga estudyante tungod kay wala pay klarong pagtuon o gani vaccine sa bag-ong COVID-19 strain. I am canceling the order I gave few weeks ago to Secretary Briones of the Education Department to suspend everything, all activities of children, especially yung face-to-face classes. Si Garcia nagkanayon nga ang maong pagkanselar sa face-to-face nga klase makahatag usab og higayon sa mga tunghaan sa lalawigan sa Sugbo sa pagpangandam sa pagbalik unya sa naandan nga sistema sa edukasyon. Samtang manghatag usab og school supplies ang Kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa mga pampublikong tunghaan sa probinsya. Ang ako lang, on the positive side, it will give the schools more time to prepare. It will give me also more time to prepare the school supplies. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.